Isugo ra ko, boss. Unsa man nang kadidatuha imong gipapilit ba? Siga ba nagmataha? Wa ka kala niya, boss. Mo ni si Simon CCTV, boss. Mudang pagka president 2028. Na mo ni ang slogan, boss. Lahat kita ko, pati dinadala mo. Sa aming kadidatuha, maglapos pananaw na. Kaya na. Sige, boss. Salamat. Ganda ka pagmata. Anhi, indot ni. Anhi ko papilit ni. Hindi ka ng bay? Papilit ko din eh. Lo, may kuntag. Papilit may kandidato dito. Sige do, papilit ko pagpang. Ito na eh. Sabi ko tayo, di na masugo. Sabi nagpapilit ka pa tinig now. Yung eleksyon na lang sa. Sabi lang gibilin batik ko now. Ang budget ang dato. Ayla, pagod na. Duduwain ko lahat ng email player sa Pinas. Kuyawa, God. Dili lang ko mag-email ni ay. Alams na, basta eleksyon. Abe? Kauntong mata, be? Nagito na ni mata. Nako na ni. Kanang nabi ni mga gabaga. Suksuka na nag-upos unya. Oh, no! Kaning mata. Kanang nabi mo suksuka na nag-upos grilyoran. Nangita sa upos, be. Kita na ko. Kana. Kani, ngayon ka. No. Kana, ngayon ka. So, ngayon ka. Budget po niyong gibilin. Kuhaan yun ako. Ito man budget. Oh, no! Wapo yun na yung mga kandidato, no? Isa pa, may po nila itong apo. Ito! Ang saman, lo. Ano mo daw, hindi pa na ikaw. Murag ako yun ni. Uy! Oy, kinsa man yung kandidato? Bugal-bugal ka na. Dagan na siya pagka-presidente, boss. Awa, nindot yung slogan. Kagat para sa lahat, rabis katapat ng pasaway sa Pinas. Di ba, boss? Nindot? Nindot sa imong kamahaw. Tay sa pa, boss. Ang init may mong dugo sa kanang among kandidato.
Nya alang dili mayonnaise akong dugo. Maom ning naong ko pagkabata. Lo, bitaw, boss no? Ngano ka na? Oh, kawatan yung picture sa akong FB. Bangan to na ni. Unsa nang sadi? Unsa nang saday na? Siguro ka nagpapilit ba? Dagan gunig presidente sa 2028. Asa ubo? Anak ko na ubo. Unsa day na anak? Ay sa pa ba? Ako'y kopya dali. Ito din ngalan ni mo, boss. Titong, ngano day? Unsa day na? Lah, Titong? Taitong? Titong, Taitong. Ay, ano ba? Ikaw madagal? Maong na? Be, aray sa kuno ning kandidato nimo be. Di ni ako kabatig na ako ni. Oh, paano? Kalimat naman na naman. Papilit na. Ah, sige, boss. Salamat, boss. Damay mo ka ang papilit. Binuangan man eh. Lah, luya ko na akong kandidato gud. Binuangan dig ko, mata. Ko ang pagmata. Tabako pa. Dili ni buntante nga mong bulaya ay. Nagkato ni ganay. Sumbong na ni bosin. Hapit ang election na. Yawa na na gano. So saon ta nila? Nilo butay. Ha? Di ka na bastos? Nilo butay. Naawang slogan ba indot man? Gawin kong single free ang Pinas. Lahat take out na. Yawa. Unsa passport? Sa Jollibee take out. Jollibee. Sigam big mataw. Kani sabi? Simon CTV. Yawa. Slogan daw be. Lahat kita ko, pati dinala mo. Kita de pisok to. Kini daw be. Titong. Hilingan mo ni namo titong. Anggid-anggid magnaw mo. Yawag slogan no. Hindi kagwapuhan pero maasahan. Ubusin ko ang gwapo sa Pilipinas. Yawa, manabla man. Bigbate kay sagnaw. Kani tabe. Cute. Layla pagod na. Kiyawa. Kani akong butuhan eh. Kaysa po, dapat di usad eh. Kikoy kulukoy. Kiyawag nga no. Mura mag-itoy. Tanawon ta ni slogan eh. Kagat para sa lahat. Rabis katapat ng pasaway sa Pinas. Dah, indutaw. Puro tao ni Pilipinas ni pakan. Sabi, indutar mo kung kandidato, mabati kay ginaw. Kita entas eleksyon. Time.
Shout out din ni Lawrence D. Bacalso. Shout out ko Ate Nalin, shout out ko sila may Bastida, sa kong mga igagaw, shout out ko, salamat sa pag-support. Shout out ako ni Joshua Fernandez. Shout out ko sa ni support sa Bisdak Vibes na mo. Support dyan mo na magmayo. Sunod. So, shoutout sa tanan. Unta, ipadayon rin yung pag-support sa Bisdak Vibes. Salamat. Balot ka. So, salamat sa tanan na nitanaw sa among views. Niabot namin og 19,000. No, unta, matanaw pa mo og usab sa among mga videos, sa among mga bagong videos. Unta, napalipay mo na mo. Walang to. So, please support Bisdak Vibes.